Oh, kaita ni way aga sa kong gripo oy. Sapa kita makaadtuan ni ba? Hindi po tamang laba. Ako tayo suoton. Ayo ra ba kayong sapa dari niya? Uy tarong init. Ilang kay basta makadaw nilang ko. Mutra ba kayo ni? Ani madakaw na ko patong sa sapa. Yay ka. Timingan po da nga kuan, namulak kog lubi niya. Manglabag ini sapa ng bihana ni ba. Ako ni panidaan. Asay maayo. Sige. Mulakaw na ko, ako na siya sundan. Ala. Wala tubig ang sapa. Saan ko ni paglabaron? San gamay na lang untang atas wala man. Saan ako ni ron? Naabi ako ilakaw ma. Wala na ko'y pagkasuoton ni ini. Ay, lingkod sa ako. Dali. Facebook sa ako. Selfies ako be. Para makabalot ako mga barkada nga huwag yung agas ka rin. I-post din ako na ibutangan akong caption niya. At sapa. Walay agas. Grace! Nialagi ka diri, magunsa ka diri. Iapod lagi ka diri. Mag-unsa man ka diri. Manglaba ka? Wa may agas ang sapa ron, kiting init. Wala gani agas. Nagpahulay lang gani ko din. Naglingkod-lingkod sa ako para relax ba kay kapoy kay baklay sa mo layo ba ya. Facebook sa ako kadali diri. Ikaw asa man pud ka? Namulak kog lubi ba niya, nakitaan man ti ka. Nakoy plano nga kuan, bantayan ka diri kay kuan biya diri ni og nya sapa basig mubaha. Di manod ka nya. Ug wala ko di. Munang na ako diri ron. Ay, kaya raman ako. Sabi na lang ko diri kay dako na manggugugod kaya na nako diri. Kay nako sigsundi ba kay sa una ba ya? Sige sunod-sunod sa kuha karon na pud. Sunod-sunod na pud ka. Sa maning tawhanan ni nga. O man ti kagihayar og gwardyas ko Asa man ka? Muli na ka? Muli gyud ko ron to kay Ako may lang agas diri. Ako lang. Uy, unsa nimo? Ako Asa nila. ka? Kay bukat kay ba? Tara, muli na kay Ay ka. lang, kaya na lagi nako. Di ako nila. Kulay dala. Tara. Kung ikaw man gid nga naman ko'y kamot gibuhat Sige lang. ko kamot para. Sige lang. Tara. Bala ka dala na kung gamit Tara ba? Dari kumagi. Muli na. Asa man ka diha? Hoy! Ano bali na ba? Asa man ka diha? Uy! Alis ka ba? Bahala ka niya. Asa man ka diha? Og naay bitin diha. Ali ba? Ali na ba? Uy! Anong udagan man ka? Dili man ko daw ang Sige, tao. magsunod-sunod ako. Agi pa aki man ka dito. Ito taagi ba? Kay nakamang dalan dito. Magsunod-sunod magyug ko sa imo. Dal nang dito nimo labunon ako sa balay. Dili ko mo agi. Dito na kay taagi. Magukod-gukod pa jud kapoy kayo. Na. Alangan no, maunsa pa lang ka diri? Ug biyaan ti ka? Sige mag Sa mga tawhanan ni nga mura magkakamilos to Ba, na ako'y pag-care nimo ba? Na ako'y pag-care nimo ba? I'm your guardian. Ay, Jen. Miss English pa kang tawanan ka. Kaya raman ako kung self giveheart o wala ka. Dili man, wala man ko nangayog kapalit. Pero amot nga ano ko? Kay kumpleto akong adlaw ba basta maatiman ti ka, makitaan ti ka. Ano bitaw? Manang kuan yun. Ang sa'yo number nimo? No? Ayaw ka Ay sa ba? Kadali lang ba? Ayaw pila ba? Ay, Ay, ako man ang cellphone privacy man ko na. Ay sa ba? Giveheart. Ang
na ba? Ay, mo ni imong kuan. Kining my number. Ay, sa ba? Ano mo? Password ani, unsay password ani? Ay, sa ba? Kana akong cellphone, wala na yung SIM kay wifi akong gamit. Unsay Ana. password ani ba? Sige mo, huwag ko yung number, give heart. Huwag man na yung SIM. Naalagi ni number. Be. Dili ba kay parag kuan? Oh, nagkuhan na ako. Dili ba? Unsay kuan ba kanang Maunsa kay lagi maguba kay Asa ba? nagibati. Sige, di ka kabalo ka nga no pangalan ako imong number kay parag di ti ka makitaan, tawagan lang ti ka. Para asa mo nang tawag-tawag ni Musko ah? Ikaw Grace, di ka kasabot nako ba? Ha? Nakoy L nimo ba? Nakoy L. Say, L. L-O-B-E. Love. Oh. Tama nga. Di ba? Ay nako, ay ko. Panpanay mo nang Pe, ay niyatag sa ko imong number eh. Kay tawagan ti ka unya gabi eh. Ang pila ko cellphone gani no. Wa gani. Password isa, password eh. Ikaw ang password. Wala man imong phone. Ison kay password. Wala gani yung SIM gani. Naalagi na sim. Sa Facebook lang, bahala ka. Kasi Facebook nga. Wala gani Dili. SIM sa pag. Di password isa, kay tanaw na ko imong Facebook kay akong i-search sa Facebook nako, i-add ti ka para friend ka. Sige. Happy kita Ay, gani. lagi, di lagi. Amisan ko ano, unsay sim ani ba? Wala gani na yung SIM. Gaya po. Unsay password ani? Wifi ra kong gamit ana ba? Unsa gani password ani no? Kay Brian na to. Pagpangilabot. Ay, Kuha man bala na. ka, basta kay di ko ni hatag ug di mo hatag ayo. Gini password ani ba? Ay sagot. Ang bilis. Uy, kon sang password Ano ba? mo man ang hilaptan akong cellphone? Unsa kay Kuha man na. Ano nang hilabot man ka? Kuha man eh. Ikaw guys, talo kay kasakuha ba? Nabantayan ako si mo ha. Tingilad tanong na nga. Mukha nito magkagpanguha nga. I'm just protected you. Oo. Unsay password ana ba? Sino ba? Okay. Balik ko sa mga git. Please. Ay sabi, ano ba? Alay ba? Mga katang no, mag-shoutout na sa napa-shoutout na to. So, shoutout kay Junker from Club I Team Digos. Shoutout call na nakita mi kaniha. Salamat kayo sa pagtagad. Then, shoutout kay Case Neven, kay Mark Corillo. Shoutout Noy. Og sa tanang Team Bansalan. Hindi na ako isa-isa kay basta na ako malimtan na pimalood. Then, shoutout rin sa YouTube. Shoutout kay Miko Pianyar. Og shoutout kay Maymay Salazar. Shoutout kay Aldren Maglipak. Shoutout kay Karen Bilan. Shoutout kay DJ Koy Villamor. Shoutout kay John Beans Day from Tablilaran City. Shoutout kay Borge Halang-Halang Vlog. Shoutout kay Mimi Gumakay sa Qatar. Shoutout di ma'am, anting always sa trabaho. Then kay Edwin Divino from Bohol, shoutout. Kay John Mar Alaba, shoutout from Davao City. Kang Celso Benitez. Kay Renato Higayo, shoutout. Kay Lilibet Soriano, shoutout. Kay Dave Arman, shoutout. Shoutout kay Brian Dorias. Then shoutout kay Ray Corbita. Shoutout kay Mary Joy Sanggalan. Kana lang no, ikalimot sa pag-follow sa Facebook page o subscribe sa mong YouTube channel. Kung gusto ka magpa-shoutout sa latest video na mo, comment o kana lang daghang salamat.